Ma. Ay bangon na, oy, kabuntag na, oy, naunsa man ka, basi malitas imong eskwela. Ang imong igsuon na ligo na, bangon na. Ma, bangon ko, ma. Tuyan to kuya sa. Dahil kaya itong eskwelahan. Tagidong. Sige lang, nagwanta lang ta. Ato kayo si mama og papa kuya nga balintag tuyo. Asam sa tapuyo. Kanan mo eskwelahan ko. Sige, ako niyang inon si mama ug papa. Nagplano mis mama nimo, anak Jerome. Tinuod pa? Lagi. Nagplano mis mama nimo nga mamalhin tagpuyo kanang dolog eskwelahan. Mayo inon pa. Kay layo gid kay mo yung eskwelahan oy. Duha gud ka oras ang among lakton usa may kabot sa eskwelahan. Sige lang, basing inig high school nimo pohon, makabalhin na tagpuyo kanang dool-dool sa eskwelahan. Hindi kumta kung makabali ng taog puyo kuya sa. Aron kita ka puyo dakaw pa. Lagi dong. Ya. Nakay kwarta dia. Wa dugoy. Wa mo kuwata gi kwarta ni mama kay wa man siya kwarta. Unsa ni mong kwarta dong Angelo? Gutom ko kuya uy. Magdali lang to eh. Kay ato ang mga akong sa ato. Naunsam ka dong. Yun naman ka. Gutom na kay ko kuya uy. Ha? Kadigit sa? Asam ka kuya. Nailubing nga taga kay. Ako nang dagdagan og bato dong aron ato makaon. Sige, gi kuya. Nya, okay na ka. Okay na kuya. Wala ko gutom ah. Mayo inon. Tana, mamauli ka ta. Kaluoy gud intawon ninyo nga nangaon lang mo anang tagak nga lubi. Oo ma. Kay gusto naman kayo si Dong Angelo god. Ay, pasilan kaluoy ba yung intawon ninyo, uy. Pasensya na kay mo mga anak ha. Wa tagid mo mahatagi og baon. Unsaon wa magikoy kwarta. Sige lang ma. Antos lang tayo ni kay pobre man ta. Paningkamot lagi Chiro ma nga mahuman kag eskwela aron mahawas na sa kalisod. Oo ma. Paningkamot yun ko nga mahuman sa akong pagswila. Ma, pa, nag-graduate naman ko sa elementary. Makaskila ba ko high school? Si Papa lang ni mo ang bangutan ato. Oo, okay eskwela ka anak. Maning tamo to. Salamat pa. Pangandaw minuon mo. Nga naman ba? Mamalhin tagpuyo ka ng dool sa eskwelahan. Aron, di na mo mahago sa inyong pag-eskwela. Salamat pa. Salamat itaw nga nakaskwela lagi ko high school. Maningkamot ko nga mahuman kong eskwela. Recorded by X Thunder Gaming. Nginong ko gababi. Sige ma. Ma, daghan lang kita gilaban. Nya, dito din atuwa ang mga bulingon. Kinsam din yung mga gilaban na to ma. Sa ato ng mga silingan dong, nanawat ko labada para makaabag-abag ko ni Papa nimo. Oh, mao ba ma? Baong ikaw, paningkamot yun og human sa eskwela ha. Aron dili ka magalisod-lisod sa imong ugma. Oo ma. Congratulations, anak! Congrats dong sa katapusan. Nahuman ka naging sa high school. Wow! Salamat ninyo ma. Pa. Ha? Mutig ang exam? O pa. Para sa unsa ba nag-apilan nimong exam dong? Aron malibre ko sa kong pagswela sa college ma. Uy, muskwila yun kag college do? O pa. Aron kung may nindot ang akong trabaho, makatabang ko ninyo. Sige do.
paningkamot nga maabot nimong imong pangandoy. Ginoo ko. Sabagin naglintahan ko nga makapasar ko sa exam nun. Aron maka-eskwela ko sa college. Ha? Nakapasar ka sa exam? Oo, ma. Nakulian gininahon ko, ma. O niya, unsa may plano nimo ron, ha? Muadto ko sa Davao City. O, mag-unsa mag-adito. Muadto ko sa kong iyaan pa. Muhangi ko niya nga muabot ko sa ila kay mangita kong trabaho og eskwela ko ug maadlaw. Ay, wa na problema na ako, dong. Mahimo ka na gid nga moabot din sa amo. Salamat, tiya. Unsa man day plano ni mo ron? Mangita na kong trabaho, tiya. Kay inig-abli sa klase, ang eskwela ko. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw din, Jerome. Salamat din nga nakasuday kong trabaho isip call center agent. Inigsildo na ko. Magpadaday ko sa amo. Maayo hinuundong kay nakasuda yung kagtrabaho. Alipay sa bita ko, tiya. Nga nakita na kong trabaho. Aron makatabang ko nilang mamaupa pa. O, sa may plano ni mo ron nga ting-abli naman sa klase, dong. May eskwela ko college, tiya. Kay libre rin ko tuition. O nya, makaya ka na ni mo, dong? Nga mo trabaho ka o nya may eskwela pagid ka? Ako lang pa rin kamutan, tiya. Salamat, Iton. Kay naka-eskwela lagi ko college. Maningkamot yun ko. Nga mahuman ko sa kong pag-eskwela. Kumusta naman ka, dong, Jerome? Okay naman, tiya. Ayaw kumpiyansa, ha? Kay dili lalim na imong gibuhat kung eskwela kag maadlaw o nya mo trabaho pag yung ka magabi. Kapoy sa kong lawas, eh. Ay, tingbawi mo nung tanak ko ron, kay huwag ko trabaho. Pero, maglisod naman ko katok. Saan ko? Dong, Jerome. Tiya? Murag dili na ni maayo akong nakita ni Muda. Daot na kaayo ka, dong. Maayo tingali nga maunang lang sa kasi mong pag-eskwela kay ako may nahadlok ni mo, dong. Tiya? Pauli una sa inyo, be. Dili na ako magpapuyo ni mo, dong. Uy, tiya. Ako'y nahadlok ang imong kahimtang, da. Basi doon niya kung si mahitabo ni mo. Maong undang sa imong trabaho o hunong sa imong pag-eskwela o pauli sa inyo. Sakto ra sa paggibuhat sa imong iyaan nga papaulion ka dinhi sa ato. Kailain naman ka ng kahimtang nimo, luya ka na makaayo. Ma. Di gyud na lalim ang imong gibuhat, Jerome. Eskwela ka, ug maadlaw, niya, mo trabaho sa kag magabi. Mao lagi pa. Sa lawas lagi ako na ko pauli. Mao na, maong pauhay lang una din sa ato, ha? Aron maulian ang lawas nimo. Ha? Magita kag trabaho? O pa, ay okay naman akong paminang. Nauli-uli anam sa ko. Nala, sige. Ikaw ang mahibaw. Ang pigid ang lawas ni mo, ha, Jerome? O ma. Pwede ka rin makasugod og trabaho. Salamat, sir. Salamat. Lord, salamat. Salamat kayo kay nakasuding kong trabaho. Salamat kay Lord. Makapaniwala sa lahat ng ko'y nakita. Dako nga kong kalitay kay nakasud man kong trabaho.
Sa pagkakaroon, regular na ko sa dakong mall diri sa Maligta Davao. Ug magabi nag-silence ako isip ko sa ka-DJ. Sa mga naminaw karon, ayaw lang mo pagpakawa sa paglaom. Laban lang sa kinabuhi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kitawang hikalang kaagi ni Jerome nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayong tangayo, awit nga nikulang patuloy ang pangarap. Isang pangarap, ako